Andam na kong malibay, malingaw, mga tawa o musiyagit mga ka-BG. Ani-ana ang inyong kauban. Back-to-back KBP Golden Dove Awardee and Catholic Mass Media Awards finalist. Ang BG Matag Adlaw. Is nga, Pogi. Babaerong good boy. Buenas Garaon. Baby Galaw-Gaw. BG Ian Huerbana. BG Party List, Bisaya Gyud, balot 108, isuwat Gyud, BG Party List. Tingog na tok sa Kongreso, BG Party List, Bisaya Gyud, balot 108, isuwat Gyud, BG Party List, Bisaya Gyud. Tinghinang na, let's all vote mga Bisaya sa balota 108. Ipupog na to sa Visayas, all the projects we free. Welcome mga ka-BG! Welcome din sa itong Saturday edition sa BG Basic Goods. Mayong hapon sa itong mga kaisunan sa mga ka-BG sa Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip na usad atong mga overseas Filipino workers. Mayong hapon kaninyong tanan. Ako pagyapan ng inyong ka-BG, babaero good boy, Ian Huerbana nga magatod kaninyo og serbisyo publiko, inspirasyon, good vibes o daghan paguban arang sa atong programang BG BIBO GYUD Basic Goods. Oh, live butang karon, live butang mamatian karon sa mga RMN stations nationwide. DZXL 558 RMN Manila, DYHP 682 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao o DXMB 648 RMN Malaybalay. Makita usab kita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page o Bisaya Gyud Surigao del Norte Facebook page o ang atong BG Basic Goods o mga sa mga gusto sa mulambigit sa atong programa, like, share o comment na rin mga ka-BG. Pwede po mo text, tawag sa atong mga hotlines, no? Pwede inyong i-text ang inyong mga address, pangalan sa 0908-850-1364 para sa Smart, 0917-848-6469 para sa Globe. Mga ka-BG, unang Sabado na sa Hunyo, ilan lamang kaadlaw dayon ng mutapos sa usad. Mahuman ng kitintaon ang termina sa atong idolo, atong lodi kayo nga Pangulong Rodrigo Roa Duterte, si Tatay Digong. Kulian na siya sa atong bagong liderato sa atong President-elect na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Unong katuig no sa kitang mga ka-BG. Unong katuig na walay puas na serbisyo publiko ang ihatag ka nato sa Pangulong Duterte, no? Nga nahatag sa ato sa atong Tatay Digong. Serbisyo publiko nga naapay pataban nga mga good vibes. Sabay wala nagbuhakak sa mga killer nga jokes ni Pangulong Duterte, no? Dukirong isa pero pag-abot sa mga musupak sa pangagamhanan, pinakusgan po ang iyang tingog. Karon na Sabado mga ka-BG, atong hinumdumon og hatagan o dungog ang ligasiyang ibilin ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte o sa iyang kabinete. O siyempre, lakip ini ang atong ka-BG, walay lain, si Presidential Communications Secretary Martin Andanar. Bisaya Gyud. Mga ka-BG, magsugod na ta sa mga balita. Take it away, BGJ. Sa Region 7, ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority (CONTIEZA) ug ang Office of the Presidential Assistant for the Visayas (CONOPAV) gikatakdang mulusad sa bagong nahuman nga tourism development plans alang sa mga isla sa Bantayan ug Camotes, duha sa mga nagunang tourism destinations sa Sugbo. OPAV Secretary Michael Lloyd Dino ningon nga kining duha ka tuig nga master plan sa turismo mao'y usa sa mga kabilin sa administrasyong Duterte nga hapit na mahuman ang termino niini sa Hunyo ning tuiga. Iluso ni Secretary Dino ang paghimog master plan alang sa mga nagunang tourism hub sa Cebu aron dili sila makasinati sa samang kapalaran nga nagyan sa isla sa Boracay sa dihang gikinahanglang pasiradan kini alang sa rehabilitasyon. Bisaya Gyud. Sa Region 10, isip kabahin sa Integrated Agriculture Livelihood Project nini ang Special Area for Agricultural Development Program of the Department of Agriculture Northern Mindanao nang hatag og manok Pinoy o native chicken ug feeds sa Anlag Ani Tapukanan Cooperative sa First CAFGO Active Auxiliary Company 2 Headquarters sa Mandagoa, Balingasag, Misamis Oriental. Ang poultry inputs nga nagkatidad og 35,122 pesos nadawat ni kanhi rebelde Julio Romania Compas sakop sa Anlag Ani Tapukanan Cooperative. Misurrender si Compas sa 58th Infantry di Malulupig Batalyon
Battalion niya itong 2019 ung nagatiman sa mga manok o kanding sa headquarters. Samtang si First Lieutenant Vincent Mark Madul, ang Civil Military Operation Officer sa 58 IB, nipadayag sa iyang pasalamat ngadto sa DA-10 ug SAD sa mga proyektong panginabuhian nga nahimong dakong tabang sa mga kanhi rebelde aron ilang masustener ang ilang panginabuhi ug makatabang sa ilang mga pamilya. Bisaya gyud! Bisaya gyud! Bisaya gyud! Sa Region 13, ang mga tigpananom og kape, lubi o palm oil nagunang makabenepisyo sa road concreting nga gipatuman sa Department of Public Works and Highways Regional Office 13 sa Tagbina, Surigao del Sur. Regional Director Paul M. De Los Santos ningon nga ang DPWH RO 13 mo konkreto sa kinatibukang 12.48 kilometers nga dalan nga dunay mga probisyon sa drainage ug slope protection structures ug road safety devices. Ang road project magsugod sa poblasyon Tagbina, Surigao del Sur sa junction sa Surigao Davao Coastal Road pasulod sa Sitio Mabuhay, Barangay Kahayagan ug mulatas sa Barangay Magsaysay, Osmeña ug Villaverde. Kini ang road project maghatag usab og agyanan sa Libuacan Cold Spring, usa ka tourist destination ug usa ka alternatibong ruta sa pag-adto sa Enchanted River ug sa iyang palibot nga white beaches sa pagpalambo sa turismo. Bisaya gyud! Bisaya gyud! Bisaya gyud! Alright, daghang salamat, BGJ! Bisaya gyud! Bisaya gyud! Bisaya gyud! Every day is a different challenge, both in public service and in private work. And in this work, I am always humbled to meet people who turn life's challenges around. Meet artist and furniture designer Carl Aguila, owner of Atelier Aguila in Siaton, Negros Oriental. Let's support local business and at the same time, rediscover the Philippines. Bisaya gyud! Bisaya gyud! Bisaya gyud! Alright, welcome back mga ka-BG sa BG BIBO GYUD Basic Goods. Kini ang inyong ka-BG, babae ng good boy, Ian Huerbana. Mga ka-BG, usa sa atong BG member nga si Jonathan Minimo ang nanagap sa pagbinsay nato, no? Human na nakadawat sa atong text message pinaagi sa atong text blasting ni atong mayo na dayon gitubag dayon, no? Gitubag na diretso sa atong BG team. Mo nga ang pagdangop usan niini sa atong dawatan, no? Dili lamang oportunidad usa dili lang oportunidad nga natong mohatag og tabang apan kini aduna poy mas lawom nga sugilanon na mihatag nato og pagdayeg sa usa ka mapinanggaong amahan o unsa kini ato kini tanawon. Sa pagpadayon sa atong Operation Tabang, ang Bisaya Gyud Basic Goods BG Party List magkanunayon ng naningkamot sa paghatod og abag sa atong mga kaigsunang Bisaya. Sa lain lang nakahimamat og nakalambigit na mga ka-BG, lain-lain usab nga istorya ang atong naila na maingon na nakahatag og lugar sa atong kasing-kasing. Usa niini si Jonathan Minimo, ang atong ka-BG sa Barangay Malanang, Opol, Misamis Oriental. Si Jonathan nidangup sa BG sa panahon na labi niyang gikinanglan ang tabang. Sa kadaghanan na iyang gisulayan sa pagduol, duol na siya mawadaan og paglaom na aduna pay mulingi og motabang kanila. Ako si Jonathan Minimo. Isa ako sa motorized driver dito sa City Homes. Ito ang akong asawa, akong anak. Itong time na wala ko nakadrive, mo sa tawag motorized, nag-isip ko kung asa kong maduol. Nag-isip ko naman pwede mga kandidato, mga ano. Sa itong time na nakaisip ko na isa naka-party list na doon sa amo silingan na timing na nag-text man nyo dito ko nakawala na mga nagtabang sa iya ha mga grabing kalipay ko ato na nag-reply mo dito wag mo sa amin. Tungod sa panawagan ni Jonathan, atong gibisita ang iyang pamilya ug nabutyag kanato na ang atong ka-BG usa ka tawo na adunay bulawanong kasing-kasing. Ihatod ay ihatod sa sakwa sa November 1 sa mga 5 o'clock ata to. Buntag. Tapos gitunol siya sa kuha, abin ako siya og ito'y bagyang ihatag sa kuha. Iputos ra siya kag wala gid siya sa hina miski isa. Tapos pagtan-an ako bata di ay mo nang nagsinggit ako nga bata akong gawiran. Tapos kuan sing baho kay ning bata gidala sa ko gin patay. Kinsa naghatag? Kuan nang gihatod sa iyang igsuon. Igsuon niya ang gahatod nga
kuan daw dili na daw ang bata kay wala dili na daw wala daw mag-active. Eh ang mama daw taga Hinguog daw. 21. 21 ang edad siyang mama tapos among gikuan niyang mama nga kuan bagid yung bata dili daw niya kayang bata kay priority daw niyang pag-eskwela. Pila kasi man na ako nang ta siya ibalik siyang mama. Hindi pa rin ako yung mama. Balik ng tana mo. Pero talagang hindi niya daw at hindi niya kunin. Nag-iwan siya sa akin na, Kuya, hindi ko nakukunin yung bata, ganyan kasi hindi ko yung kayang alagaan. Kung gusto niya sa akin. Ang nabala siya, dakong pangarap, malaki raw ang pangarap niya. Kaya gusto niya na makahuman daw sa pag-eskwela. So, ikaw na, kamo na ang nagpangalan. Kami na pangalan. Kaya Lime, hindi lang yung pangalan sa birth certificate. Ang pangalan niya sa birth certificate ay Jingjang Ju. Oh, ang pangalan bata. So, inyong gipulihan. So, unsa istorya sa iyang pangalan? Angel Bless kay Angel siya ko sa amo pangalan Angel. Kaya Angel Bless na okay. Blessing sa amo ang tagamig bata na anghel lagi naog sa langit pa sa amin. Usaman sa matawag natong nihit sa mayong kaimtang, apan abli ang kasing-kasing alang sa mga anghel na nagpangita og pag-alima. Tinon na mahirap. At yung dalawang bata, yung mama, hindi hatag sustento support ka ba? Sa akin lahat binagsak. Sa akin di bali maglisod-lisod ko baka mapakain ko ng mga bata. Jutay man ang atong nahatag alang kanila, kita nagpasalamaton sa giambit na kaayo ni Jonathan ug sa iyang asawa. Lubos po kami nagpapasalamat sa Vicky na tulungan po kami para sa bata, sa Angel Bless. Napakalaki pong pasalamat. Sanawin ko po yung utang na loob sa inyo. Salamat po. Susama sa mapinanggaong amahan na si Jonathan, kita sa Bisaya Gyud, nahatagan og inspirasyon na mulahutay pa ug magpadayon alang sa pagtabang gikan sa kinahulawman sa atong dughan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Alright, daghang salamat, Jonathan. Kamo sa imong asawa ang naghatag kanamo og kusog tungod sa inyong pagkamaayo sa anghel na gihatag kaninyo. Na pamatuod usag kini nga dili rason ang kawan-on aron dili mo apre sa atong panimalay alang sa nanginahanglan. Labi na kung kini susama sang Angel Bless nga usa kini sa kagasa no, gasa kini si Angel Bless. Mabuhay ka, Jonathan, mabuhay ka. Og ampo, magnaampo sa tanong, mag-ampo ng tanan dia parang panggrasya sa mga panggrasya nga imong nadawat. Og hangyo usad no sa mga ginikanan nga naka ako og biya silang mga anak. Inumdumibay ninyo na nga wala ninyo gipangayong ipakatawad sa kalibutan. Busa responsibilidad ginato na ang pagpadako sa paggiya kanila. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Most of us have seen hectares of ordinary forest, but only a few have seen more than 100 hectares of extraordinary bonsai tree forest in the Pacific. And you are watching it now. The bonsai forest of Loreto Dinagat Islands. You name it. Magkuno or ironwood, pinewood, lawaan or meranti, balete or ficus. The forest has them all. In its miniature form, of course. Whether you are into botany or not, this wonder is a must-add in your bucket list. So when the coast is clear, visit Loreto Dinagat Islands. At the same time, rediscover the Philippines. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!
Mga kabigi, kinsa ba ang wala mapabilib sa ato, no? Kinsa ba gid ka ang wala mapabilib sa anti-drug campaign ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Inumduman pa nato, no? Inumduman mo sa ninyo diha ni atong pagkadaog ni Digong. Ni Tatay Digong sa tuig 2016 presidential election, nagtago ang mga adik nga hinungdan usad sa malinaw na ang mga kalsada nga sa una gikahadlukan sa atong mga kaigsunan tungod sa daghang krimen. Ang Build project usad nga naghatag og progresibong kahimtang sa atong mga kaigsunan dili lamang sa mga metro cities lakip na sa mga probinsya usab o sa mga layong dapit sa tibok nasod. Mga ka-BG, i-apil ako na to ang mga miyembros gabinete ni administrasyong Duterte na kugi nga nagtrabaho aron mahatod sa publiko ang serbisyo sa gobyerno. Kung usaw-usaw na to, dili mahuman ang atong programa, no? Miabot nga pinakadakong hagit usad sa kaysaysayan sa tibuok kalibutan. Gikan sa pagbuto pagin sa Bulkang Taal o mga isog mas imong asawa nga mga bagyo. O ang pinaka-KSP sa tanang KSP, wa gilain ang COVID-19 pandemic. Pero kung buto na to mga kabiji, unsa na lang ka ang nahitabo sa ato kung dili si Pangulong Duterte ang nangulo sa atong nasod, no? Asa na punitong karon? Mga kabiji, sa pagpanguna usad ni Presidential Communications Operations Office sa liderato sa atong kabiji Wayline, si Secretary Marfori Andanar o ang PCOO Office of the Global Media and Public Affairs nga gipamunuan usad sa atong kabiji nga si Assistant Secretary Usan Vincent J.V. Lim Arcena ipahigayon ang two-day live sa Duterte Legacy Summit. Diin gipakita ang mga maanindot nga programa, proyekto o gipakita nga mga kaagi sa mga simpleng tao na nga nagbago ang kinabuhi sukad sa administrasyong Duterte. Mga kabiji, atong tan-awon kini ang Duterte Legacy, pamana ng pagbabago. Sa pagpanguna sa Presidential Communications Operations Office, gihimo ang Duterte Legacy Summit, pamana ng pagbabago, nga naitabo niadtong Mayo 30 ug 31, 2022 sa Philippine International Convention Center kon PICC sa lungsod sa Pasay. Gipangunahan kini ni PCOO ug Acting Presidential Spokesperson Secretary Martin Ananar. Giablian niini ang duha ka adlaw nga summit aron ibutyag ang mga legasiyang ibilin sa unong katuig nga pagpamuno ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ug ang mga programa, proyekto sa mga hensya nga pamahalaan sa publiko. In January 2019, we launched the Duterte Legacy Campaign, aiming to showcase the accomplishments of the administration in line with the campaign promises of President Rodrigo Roa Duterte. For almost 6 years, we made the government more responsive to the welfare of the Filipino people. We have responded decisively and innovatively to ensure that no one is left behind in our push for development. This is indicative in the many policies and programs we have undertaken, bearing in mind the interest of the general public as our main priority. Narito na po ang mga pagbabagong pinagpaguran ng liderato ni Presidente Rodrigo Roa Duterte sa loob ng 6 na taon. Pinagsikapang aralin, ipinatupad at ngayoy ipapamana sa taong bayan. Hindi po magiging posible ang lahat kung wala ang tunay na tapang at malasakit para sa bayan. Sa nahimong pagpamulong ni Executive Secretary Salvador Medaldea, maski na nga sa pandemyang nunod sa COVID-19, nahimong malampuson ang administrasyong Duterte nga mahatod ang serbisyo sa atong kaigsunang Pilipino. We were able to establish the needed change that our countrymen and women deserve. Serbisyong tunay na malasakit, especially
to those that needed it most. This brings us to this monumental event, the legacy of the Duterte administration and the inspiring stories of change that it has written. For the past 6 years, this government has been determined to bring its promise of real and lasting change to the lives of every Filipino. Every program and project have been made to ensure that we give a more comfortable and dignified life for everyone. Despite the effects of the COVID-19 pandemic, we have managed to bounce back to a better financial standing. We continued our flagship Build, Build, Build program to connect not only our islands but more importantly, our people. Pag-abot sa Security, Justice of Peace Cluster, ipakita ni Department of National Defense Secretary Delphine Lorenzana ang malampuson nga pagbatok sa insurhensiya sa pamalaan, pagmodernisa sa mga kagamitan sa mga sundalo, maski sa disaster response niini, pagsiguro sa soberanya sa nasod, pagnotralisa sa mga teroristang grupo, ug labaw sa tanan ang pagbalik loob sa mga daang membro sa mga communist terrorist groups. Una na po dito ay ang pagtanggol sa ating teritoryo, soberanya at karapatan bilang isang bansa. Tayo ay aktibong simisiguro ng ating territorial integrity at sovereignty sa pamamagitan ng mga detection, identification at interdiction efforts. Nagsagawa tayo ng mga naval surface patrols at maritime air patrols. Nakompleto din natin ang pagpapatayo ng mga pasilidad sa Pag-asa Island, konstruksyon ng maritime domain awareness platforms, at mas pinalakas na deployment ng AFP detachments sa ating border islands. Isa pod sa ipasigarbo sa Administrasyong Duterte ang flagship program niini nga Build, Build, Build program, kung diin giambit ni Chief Implementer niini na si Department of Public Works and Highways Undersecretary Emil Sadain ang mga proyektong pang-infrastruktura sa pagbuhat sa mga skyways, tulay, mga bagong karsada, train stations, eskwelahan, ospital, flood control project, seaports, airports, terminals ug farm-to-market road projects. Maupod ang gipasigarbo ni Department of Transportation Arthur Tugade nga sa unong katuig kay nahatag komportable, mas kumbinyente, manindot nga mobilisasyon sa mga sakyanan ug connectivity sa nagkadaiyang parte sa nasod. There is such a thing as laglag bala. There was a thing as bukas bagahe at the airport. This was very irritating as it was very challenging, as it was very discouraging for the traveling public, local and foreigners together. Now, the laglag bala and the bukas bagahe is gone. You can travel to the various airports and to your destinations without fear of being held at the airport because of some ammunitions found or to be found in your luggages. Gihatag pagtagad po ni Secretary Tugade ang pag-release sa mga lisensya, labaw sa tanan ng mga plate number sa mga sakyanan kung diin nabansagan kaniadto isip Republic without no plate. Today as we speak, there is a cross program to make sure that the plate numbers and the licenses are in place. The plate numbers are now in place. The licenses is now on a nice plastic thing, and believe it or not, it has a validity, if you are lucky, for 10 years. Noon, wala nang papel, wala pang validity. Anong klaseng transportation yan? As we speak today, this is long gone. There were 3.9 million vehicles that were absent of plates. Now, this has been addressed. Isa po sa gipasigarbo ang improvements nga gibuhat sa mga train stations. As of today, be advised that the rehabilitation and improvement of MRT3, which I will touch later on in my presentation, has been completed, such that the movement of MRT3 is not only smooth and convenient, it is fast and reliable. It is also safe. And perhaps I would like to remind you, ladies and gentlemen, that as I speak today, sa MRT3, libreng sakay. In other words, ang mga tao hindi nagbabayad.
Kaaya-aya na, komportable pa, safety pa, libre pa yung sakay. Saan ka makakahanap ng ganyan? Ang MRT Tirek ay wala na. Ang MRT3 ay isang partner ng mga tao, hindi lang sa kanilang pagbiyahe, kundi sa pagganap ng kanilang araw-araw na pamumuhay. Present usab ang unang adlaw sa Duterte Legacy Summit gikan sa Economic Development Cluster nga si Finance Secretary Carlos Dominguez nga giambit ang rapid, inclusive, and sustained economic growth. Environment and Natural Resources Acting Secretary Jim Sampulna nga giambit pod ang climate change adaptation, mitigation, and disaster risk reduction. Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga gibutyag ang achievements sa administrasyon ilalom sa participatory governance, kundi ng mga programa sa pamahalaan kinabatian labi na sa grassroots level. Human Development and Poverty Reduction Cluster, Social Welfare and Development Secretary Rolando Bautista nga giambit ang poverty alleviation ug pagpanghatag sa social services. Ug National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer and Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga gibutyag ang accomplishments sa administrasyon sa pagbatok sa COVID-19. Sa ikaduhang adlaw sa Duterte Legacy Summit, pamana ng pagbabago. Gipangunahang gilunsad ang PCOO Legacy Coffee Table Book sa pagpangulo ni PCOO Secretary Martin Ananar o ni PCOO Office of Global Media and Public Affairs Assistant Secretary JV Lim Arsena. Ang PCOO Legacy Coffee Table Book kay nagpakita sa mga achievements sa PCOO o nahimong attached agencies niini sa sulod sa unong katuig. Kasunod niini ang pagpadayon sa ikaduhang adlaw sa Pangulat Bayan. Naghatag sa video message si Senator Christopher Lawrence Bongo nga siyang nanguna sa dunay tinguha sa Malasakit Center Act o isa sa gipasigarbong tatak ng pagbabago sa Administrasyong Duterte kung di na mga Pilipinong nanghinanglan sa atensyong medikal kay di na mabalaka sa mga bayronon o galastuson sa pagbatambal sa ospital. Dugtong niini, gibutyag ni Health Secretary Francisco Duque III ang programang pangkalusugan gawa sa Malasakit Center. Kay napasa pod ilalom sa administrasyon ang Universal Healthcare Law nga automatic nga mas magpalapad sa serbisyong pangkalusugan sa mga Pilipino kauban na ang consultation fees, laboratory test, ug ubang pang diagnostic services sa mga Pilipino ug mahimong sa overseas Filipino workers. Pag-abot sa sektor sa edukasyon, gipasigarbo ni Commission on Higher Education Secretary Prospero de Vera nga ilalom sa Administrasyong Duterte na himong balaod ang universal access to tertiary education nga naghatag benepisyo sa milyong-milyong mga tinunan sa koleyo sa 112 state universities ug pagbag-o nilang Labor Secretary Silvestre Bebot Bello III ug Undersecretary Maria Teresa Lazaro sa Department of Foreign Affairs para OFW protection ug independent foreign policy sa administrasyon. Highlight pod ang Alternative Learning System Program sa Department of Education sa pagpanguna ni Secretary Leonor Briones. Gitagsa-tagsa ni Presidential Advisor on the Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr. ang achievements sa Administrasyong Duterte sama na lamang sa pagbuhat balaod sa Bangsamoro Organic Law nga siya naghatag otonomiya sa Bangsamoro Region. Ug ang illegal drug campaign gipaambit ni Philippine Drug Enforcement Agency Director General Wilkins Villanueva ug Philippine National Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! My work takes me to different places in the country. I meet people from different walks of life, and their strength to survive inspires me in different ways. Meet Miko Sarmiento, a professional barista and owner of Lamplighter Cafe in Manolo Fortich, Bukidnon. Let us support local business and at the same time rediscover the Philippines. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga kabijing, mo na ang tatak Duterte. Ang legasiyang gikabilin usad alang sa mga Pilipino ang pamana ng pagbabago. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga kabiji, lain na siyang original Bisaya Music Featured Song of the Week. Girelease kani ni atong Abril ang kantang Gahay O sa kabiji na to nga ang O karaga originally composed kini kang Stephen Gustav Gulciano nga usapon sa mikanta. Mga kabiji, ato ning paminawon ang Gahay O by O Caraga and Stephen Gustav Gulciano. Kay kining tukmod sa kapalaran, kasagaran mag-agad sa kakusgan sa desisyon nga tuwang barugan. Isaan na kung nga ikaw
ikaw lamang bas hindi ay mababaan. Oh, gahigo, bisag sirado, gahigo. Wala ko'y lain ikaingon pa kung bawal na musukol di gumantutan ng multa. Ako kang dagon bahala nagkapila pa kung mabilis akong mga unang pusta. O kung galing na ape matilog sa imong gugma. Gaigin kayon para buhato ng usik ng mga unta. Pero naanay laing nagdagan-dagan sa imuhang Mga kabiki, lahat na sa ang original Bisaya Music Featured Song of the Week. Na-release kanini atong buwan sa Abril ang kantang Gahig O. Sa kabiji na to, ang O Karaga, originally composed by Stephen Gustav Gultiano. O usapon isa sa nikanta. So mga kabiji, atong paminawon kani ang Gahig O by O Karaga and Stephen Gustav Gultiano. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ay, mo lagi tayo na ba? Wala dyan mas kahe, pas ulo, pag-abot sa gugma. Dili man sa takaingon, no? Di man sa ingon nga ang atong gi-generalize, ha? Pero, lahi na kita, pag-abot ani nga mga butanga, lahi na mga istorya about sa gugma. Muna gina, wala ba yung gidautan, no? Sa pagkigugma. Pero, usahay lang yun, no? Bisan pa, o unsa na to, usaha pa na to pag-ampo sa Tanang Santos, o bisan unsa pa na nga tinuon ang gibating tinuon atong mga feelings nato sa usa ka tawo. So dili gid para sa to ha. Igo ko ani na. Dili na lang nato pugson, no? Ayaw na lang gid pugsa kay lisod na. Basin kalit na lang mo mangutana nako. DJ Ian, unsa may buhaton nako? Ang gagay. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ini saktong tambag lang mga kabiji ha, sakto lang ginagawa. Sulayin lang yapon, aron walay mahay, no? Sulayin lang yun ang Gahig O, aron ikaw yun mismo ang makabalo. Pero balibara na gani ka, sakto lang po na, sakto lang po tingali, no? Moto ang Gahig O sa kabiji na to usad nga si O Karaga, nga originally composed usad kang Stephen Gustav Gultiano. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Imagine being thrown back by a time machine to the early 1900s, experiencing the wonder of 1,000 hectares of cinchona trees, Rafflesia, a land diverse of flora and fauna, and woodcocks or eagles flying at an altitude of more than 1,200 meters. Well, no need for a time machine. When it's safe and sound, you can still enjoy and rediscover all of the above at the ASEAN Heritage Park, called the Cinchona Forest Reserve in Mount Kitanglad, Bukidnon. Write it down in your itinerary and rediscover the Philippines. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga kabiji, una na ito tapusan ng atong programa, inumduman lang nato termino sa pagsulod sa administrasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. o Vice President Inday or Vice President-elect Inday Sara Duterte. Atong gid silang suportahan. Atong iampo ang kaugmaon sa atong nasod Pilipinas. Lakip na usab ni ang mga newly elected officials o incoming appointed officials na punta sila magkahatag pa og mas maayong pagserbisyo susama os mas labaw pa no susama or mas labuan pa sa serbisyong gihatag kanato sa administrasyon ni Pangulong Duterte. Tungod ang kabaguhan o padayon na kalabuan dili lamang magikan sa atong mga leader apan kita usab mga Pilipino adunay dakong parte niini. So mga kabiji, dili na sa natapos ang atong programang kanunay ang namutabang sa atong mga kabiji. Makita-kita na punta sa sunod sa manod dili lang sa BIBO GYUD Basic Goods nga live usab nato manungkang karon sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP size 12 RMN Cebu, DXCC 82 RMN Cagayan de Oro, DXBC size 93 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao o DXMB size 48 RMN Malaybalay. Makita usa kita sa social media platform sa RMN Facebook, Bisaya Gyud Facebook page at Bisaya Gyud PH
Bisaya Gyud Surigao del Norte o BG Basic Goods Facebook page, Instagram Bisaya Gyud. Subscribe na kita, share, comment sa atong YouTube channel sa Bisaya Gyud. Pwede sa mo kontak sa atong Bisaya Gyud hotlines. Hotline number sa ato 0908 Smart 0908-810-1364 para sa Smart o 0917-848-6469 para sa Globe. Ako, ang inyong Gikson, of course, Kabiji. Mabayarong good boy, Ian Huerbana. Ang ping na napirme, mag-ampo. O magkita-kita ang gamot sa mga Kabiji. Dito lang sa BG BIBO GYUD Basic Goods. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, Gyud!